Mga igsuon, nganong nahitabo man sa usa ka masakiton nga paralitiko, unya naayo siya. Tungod kay giayo man sa tong Ginoo. Unsa man ang mga tan-aw natong sirkumstansya sa pagpanghinabo niini. Una, ang mga tao nakabalita na mahitungod sa tuwang Ginoong Jesucristo. Ang ubang mga tao adunay pagtuo nga ang atong Ginoo makaayo og mga sakit. Apan wala pa niini ang pagtuo nga siya Ginoo, nga siya ang anak sa Dios, nga siya ang Mesiyas nga ilahang gipaabot. Wala pa sila niining maong pagtuo. Gani na ning Santos Ebanghelyo ay sa may Ginoong Jesucristo, ang lakaw na, ang imong sala, gipasaylo, ng reklamo na yung uban. Walay tao nga makapasaylog sala, kundili ang Diyos lamang. Therefore, wa sila mutuo nga Diyos ang atong Ginoo. Mao na siya. Sunod, nga naman, nga naabot ni didto, tungod kay dunay upat ka tawo nga miyayong niya ug ang uban tingali ninunot pod pagda sa maong paralitiko didto sa tuang Ginoo aron itapion niya ang iyahang kamot ug mamaayo siya. Labot pa pag-abot la didto way kasudlan ang maong paralitiko kay perti daghanang mga tawo. Og unsa may ilang gihimo, ikat-kat sila sa atop, gitangtang nilang mga bahin sa atop nga tungod gyud sa tuwang Ginoo. Pagkahuman gitunton nila ang paralitiko, mao to nga naayo siya. Mga igsuon karong panahon na, mao na ang gikinahanglan nato, mga tao nga dunay sense of responsibility pagtabang sa uban. Karon ato ang 500 years anniversary man. Nya kini bang gifted to give ba? Mao kuno nay atong tan-awon, gifted to give. Morning mga tawhana makaingon ta nga gifted sila, they have given themselves sa pagpas-an nining maong paralitiko, gihatod nila didto, giguba pa nila ang atop, gitunton ang paralitiko. Kayo kung kini sila, wala pa muhatag sa ilahang pagpakabana ni ining maong paralitiko, way mahitabo. Mao na nga, gakinahanglan po di ay sa ato ang social responsibility, ato ang religious responsibility, ang ato ang care ngadto sa uban, mao nang gifted to give what they have to help nining paralitiko. Karon bitawng panahon na, no? Ang Santo Niño Basilica, di na pasimbahan. Kay makahikap niya kag dunay COVID, makahanggab niya kag giatsi sa tao nga dunay COVID, ma-COVID po ka. Mao na ang mga tao gihadlok pag maayo sab niini, ni tuo na lang kay nga kuvad pod taon sila. Naratol ba? And this is satanic way. Fear is the key. Gihadlok mo nining coronavirus. Doon na bitay nanawag nako sa kuang cellphone, no? Ingon siya nga, Father, grabiha ni Father, oy. Kung unsa may nakagrabe siya. Kini bang pag dili na nga mga tao mo simbas basilika ko, okay ra pod na kay mo na ilahang panlantaw. Siya okay lagi kaayo, Father, pero ngano wa man na did-i ang mga buwangan, butangi. Kung ngano man dahil siya, diri sa amo, siging gatigbakay, wa may lagi ni badlong, butangi. Nya ngano man ang mga tao nga magpaduol sa Ginoo nya manimba, gibadlong man. Bitaw sa ngano gyud taon ang simbahan
mao man day lutuson, hinumdum man sa miaging buwan nga nagmisa di galyota, daghan kayong mga tira gyud dayon, why social distancing, why kuan na, pero ngano lagi na pong paniya ang mga buwangan wa man lagi. Di mingon lang sab ko, aw, unsaon taman, ni aman mi sa simbahan, ato balang buhaton sa dang simbahan ug buwangan. Aron mga rimo, sugot mo, nya way mo badlong. Uy, sugot mo mo anak. Uy, kamo, sugot mo. Ha? Ikaw Arnold, sugot ka. Aki di makamamuang. Ha? Ano mga igsuon, ingon ini ba nga mga kuan bali? Ato lang ni itugot. God allowed these things to happen. We also allow this to happen. Pero ang nakalipay ra pod nako niya, no? Kay miingon man siya nga, Father, God will never allow these people, perpetrators of these evil events in the world today, go unpunished. Mao gyud. Bisan usaon na to pagtan-aw diha sa balaang kasulatan, sa panahon ni Noe gikastigo, lunok. Sodom and Gomorrah gikastigo, sunog. O sama sa panahon ni Noe. Ang sa panahon ni Noe, ang pagpakasala, papariho po sa tuang panahon. Kanang drug addiction, panahon pala nila, karaan na kayo na, kanang hubog-hubog, karaan na kayo na. Unya, mausab yapon sa Sodom and Gomorrah, usama siya sa Sodom and Gomorrah. Sa Sodom and Gomorrah, lapo yun itong drug addiction. Pero nganong gidauban man, wa man lunupa, tungod sa same-sex relationship. Bayot ug lalaki, tumboy ug babay, pagbantay mo. Mauna magdamog kagaw nga dili mamatay og antibiotic. Maunang dauban mo. Mauna karon ang masakit taptan og COVID, i-cremate dayon. Subo gani kayong balita nako ni Randy nga si Dr. Ruben Teoplido na Randy diha, boy pa ba Randy? Wa makubid si Randy, no? Si Dr. Ruben Cascada, dia ang pulmonary doctor sa Chonghua, kagahapon gi-cremate. Oy, kay siya gitig atiman ining mga sakita, sus gitaptan man sa COVID, parting patayaw i-cremate dayon. Amao sabto ang Sodom and Gomorrah, busa kamo nga nag-iningon ni ini, pagbantay mo kay dauban mo adto sa impierno. Mo ni mga igsuon, mutan-aw ta. Ang paralitiko gidala aron hikapon si Ginoo og mamamaayo. Ang mga tao magampo ngadto. Hikapon ang kasing-kasing sa matag usa. Hikapon ang kasing-kasing ang gahom sa Ginoo nga mupataliwala na niining atuang mga katalagman apan gidid-an sagdilang. Kay mao man ni ilang gitawag og protocol. Mao ni ilang gitawag og new normal. Ang mga abnormal sa una gibuhat nila normal karon. Pagka-abnormal gyud sa una nga magsuroy-suroy mo unya magmaskara. Ingno di ka nung gamaskara man ka. Unsama ka terorista. Mao day na, no? Magtap-tap ka unsama ka riding in tandem. Pero karon ang magsuroy-suroy nga way maskara, dakpon. Mao ni kay new normal naman ni karon. Ug sa una normal kayo toy, sige tag kaon-kaon sa una bisag way hunaw-hunaw. Pero karon sige tag hunaw-hunaw bisag way kaon. Kay new normal. Mga igsoon, mao ni atong pamalandungan nining Santos nga Ebanghelyo karon. Kining sense of responsibility kana bang isig kataw ko tulubagon ko. Mao ni hikit-an nining upat ka tawo, gipas-an ang Ginoo, gitunton hain siya naglingkod
gihikaps tong Ginoo ug giingon, bangon ang imong mga sala, gipasaylo na. Lakaw pauli ngadto sa inyo. Pero karon ang mga tao nga moadto sa Ginoo, pauli mo sa inyo kay naay COVID. Muna nahadlok ang tao, niuli lang pod. Apan kadto laging kakuyog nako, botog ni simba pa to siya dire. Kakuyog nako pag uli dinhi gikan ko dito sa Talisay. Nya pag dire nas may kulon, ako magidawon ko kan kita, Father, babay sila ko, asaman mo? Siya, mauli na may Father. Asaman mo mauli? Tigadiin ba mo? Tagalahog, bitaw may Father. Ko, dire, sakay mo na ko. Nanakay. Ya, amaw ni pag-agi ng muskulon. Namaw ni ha? Ingon sila nga kanang mga tao na sa siras, Father, way ligo, way klarong kaon, unya anha lang manghigda sa siras nga siminto, wa lagi na sila ma-COVID, Father. Di ba? Kamo, do you not wonder? Wa ba mo matinga ni ini? Kamo, wa mo matinga? Katinga mo be? Sige, kamo sir, kung wa mo matinga, sige, katinga na mo karon. Pag-abot na mo din diya sa may UP, dihay buang nga naglakaw-lakaw. Sige, bira siyang parol kay mayus-yus lagi. No, bira siyang parol na, gakaw, sige, yaw-yaw, parting hugawa. Ingon ko nay, buang ay, wag yun makubid. Ningon din sila, mahadlok ang COVID, anak, Father, nga muduol. Kung nganong mahadlok man ang COVID, kuyawan ang COVID, kaya matakdang sa dunya, mabuang. Maunay, COVID pa, kubad pa, buang pa. Bitaw, mga igsoon, ato ning itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo. Nga maayo unta, sama siyang giingon, kadtong mga tao nga naghadlok ug ang simbahan mauging ilahang gilutos, makaingon untang atong Ginoo, ang inyong mga sala gipasaylo. Og hinaot pa unta nga magpadayon tang simbahan og dili ni nato buhatong buwangan. Manindog. Sa dakong pasalig sa Dios, ibungat nato karon ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon, Ginoo, lig-una kami. Ginoo, lig-una kami.